Balik mo ang tao ngadto sa bug nagaingon ka. Balik mo mga anak sa mga tao kaya mo sa kalibo ka tuig diha sa imo atubangan. Ingon og kagahapon lamang karon nga katumilabay na. Ingon sa kapagbantay sa gabi. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag sama sila sa mabalinong baliling. Nasa kadlawon mo gitipag-usap, apan ang pagkagabi malaya ug malara. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Tudloy kami sa mataro nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makabot kami o kinagman sa kasing-kasing. Balik ko Ginoo kano sa kaluy ang imong mga sulugon. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sa pagkabuntag po na kami sa imong kaluoy, aron mo singgit kami sa kasadyaw kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang maigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios matunta, magpalampo sa buhat sa tong mga kamutalang kanato, magpalampo sa buhat sa tong mga kamot. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw pati